Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Happy Easter ninyong tanan. May mo sakto mostog kami kuwang. Nindot kayo no ang atong mga celebration. Salamat sa Ginoo nga malampuson og siguro sa tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan malampuson ang atong pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw. Nagpahinomdom kini kanato mga igsuon nga way problema nga dili masulbad, way kasakit nga dili mulabay ug way kamatayon nga magpadayon. Mabanhaw ra gyud. Lingi ay mong tupad. Ing na pwede ra jud kag mamatay karon. Ing ba kay mabanhaw ra kag balik. Ana god. Mao man ay meaning aning pagkabanhaw. Ang kamatayon gibuntog na sa pagkabanhaw ni Kristo. Busa iampo nato nga ang tibuok kalibutan magpadayon sa pagsunod sa mga pagtulun-an ni Kristo, ilabi na gyud sa antos o pagpakamatay para sa kaayuhan sa katilingban, kaayuhan sa atong isig katao. Kay gikan niini makabot ang tinuod nga kalipay, kahiusa o tingos-bawan. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots mao nang ang atong kalambuan sad daghan kaayo tungod aning atong paghigugmaay. Hatagan unta sila sa Ginoo og bag-ong kinabuhi, bag-ong kadasig og panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom og paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga karong adlaw pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo nangamuyo kami nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel, nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan.
kamot sa Ginoo mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isang yaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini at tubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunaunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya, ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero, si Kristo nga walay sala ngadto sa Amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tagiya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya nga nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol og bisti. Si Kristo akong kalauman nabanhaw, siya ngadto sa Galilea muuna kaninyo paglakaw. Naa si Kristo matuod nga nabanhaw sayod kami. Ikaw hari nga mananao, kami intawon kaluy. Amen. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa bakba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo og wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro og ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan, nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiretso siya ngadto sa lubnganan og nakita niya didto ang panapton nga lino og ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kaganiha, gihimo ang sugat alas 3 tas kadlaw nagsugod nahuman mga alas 4:05 siguro to, alas 4:15 niya mga usa ka oras kapin niya dayon nagmisa ta perting daghanang tao mo ni jutay na lay nahibilin karon kay ganihan nanimba. Nagpasalamat ko nga daghan ang nisinati sa pagsimba sa sugat kaning unang misa sa Domingos pagkabanhaw human sa Easter Vigil. Daghan sang nag-Easter Vigil kagabi abot sa tangatos gawas. Ang gipresentar kaganiha sa sugat mao ang mga gihisgutan dinhi sa atong pagbasa o sa atong Ebanghelyo. Nagpakita si Hesus sa pipila ka mga tinun-an, labi na gyud ni Maria Magdalena, nga siya nabanhaw. Nipakita po siya sa iyang inahan, unang niani dinhi atong mga imahen sa inahan o sa anak. Ang pagkabanhaw sa Ginoo, gisaksihan sa ni sa mga apostoles naghisgutan karon sa unang pagbasa nila ni Pedro ug ni Juan ug sa mga uban pa mga apostoles nagsaksi sila nga si Kristo buutan nga tao, nagsangyaw, unya gipatay, unya nabanhaw. Sa ato sang tubag sa Salmo nag-ingon nga mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay. Ang Ginoo naghimo gyud importanteng adlaw aron atong hinumduman ang dakong kalipay. Nga diri sa atong Ebanghel sa ikaduhang pagbasa gibutang diri nga tinguhaon nato kay nabanhaw naman ta uban ni Kristo, tinguhaon gid nato ang mga butang didto sa langit. Maghuna-huna tag butang nga langit non dili yutanon. Kung ato yung sumarayson ang meaning sa pagkabanhaw, gitudluan tas Ginoo nga kining kalibutan
dili gini maoy atong permanenteng puy-anan. Ang kalibutan anhi ta dinhi mo travel nya mohunong sa atong travel kanang gitawag natog kamatayon nya mo padayon dayon ta pagtikang ngadtos sunod nga kinabuhi, ang kinabuhi sa langit. Sige, lingiay mong tupad. Ing naandam na kang mutika ngadtos langit. Lingiya ba? Andam na ka? Kanang wa mo lingi, adto ginapadong tikang sa impyerno. Kinsa mo na sila? Mahadlok nga mobiya sa kalibutan. Kana bang mahadlok mobiya sa kalibutan? Lain-lain man tagpaagis pagbiya dinhi na ay sakit, na ay dili kayo sakit, na asay kalit, na ay dili kayo kalit, na asay nindot na kamatayon. Si San Jose gitawag tong iyang kamatayon nga nindot, pero ang kamatayon ni Hesus hurtigyong lisura, torture. Ang kamatayon ni Maria gitawag sa tug tamis nga kamatayon. O na, kamo papilion mo ang sa inyo kanang sakit nga kamatayon o tamis nga kamatayon. Ang sa inyo? Mga yawanon mo. Kay kanang yawa mo pili ginaon say lami. Mo na ngita gitag tamis dita nang pait nga kamatayon. Nya mo na yung mga yawanon, nya mo na hinungdan nga makasata. Mo na gipresentar nga ang kinabuhi ni Hesus nga gisaksihan sa mga apostoles dili gyud dili tamis ba? Pait nga kamatayon, pait nga kinabuhi, kabos, linotos, dinaog-daog, gitorture o gipatay. Nya kinsa tong musunod niini maoy makatagamtam sa kinabuhi nga hilabihang ninduta, kinabuhi sa langit. Sige, lingi ako sab imong tupad ing na pwede sugod karon antoso na ko nimo. Sige na ko. Ing na pwede sugod karon antoso na ko nimo. Sige na. Na, wag yun mong lingi ay. Hangyo aba maginantusay na ta kana ding pagantos mao day nay makapalangit. Tanawa ang mga Hudiyo, tanawa ang mga pari na gusto kayo nga nindot nga kinabuhi. Ilang gipatay si Jesus. Dakong posibilidad maimpirno gito sila. Kaya ang mga sugo ni Jesus wa nila mauyon ni. Nganong wa man sila kauyon? Kay pirming dunay hagit nga usbo nila ilang kinabuhi. Mao man ay sugo gud ni Jesus God. Di ba? Moingon dayo si Jesus, ayaw na mo pangabit, ayaw na mo pangawat, ayaw na mo pamakak, pasaylua o kapituan, kapito ang nakasa ninyo. Sagpaon imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag sa mga kabos. Pulos gini naghagit na to. Gaya ko na be, lain na sang lingi, ing na andam kang mobaligya sa imong sakyanan para ipalit og slot. Gaya ko no. Bisag kung sa imong sakyanan, ma-motor, ma-bisikleta, dako, ma-SUV, ibaligya ko no, nya ipalit og slot din bayubay pa mangitag palitonon. Anda mo, dili. Impirnohon, non mantingali mo ani. Na, ang atong SBF dag, para ni sa atong kumbinto, blessingana na raman na karong sunod nga Sabado, pizza 12, ang atong halin, iabot na og 17,074 ka slots, naapay 42,926 slots nga available tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat. Nya kining atong DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength,
para ni sa atong kaning kapistahan. Karon mao naman ron ang atong Holy Week. Ato na ning gigastuhan. So naana tay halin nga 11,444 ka slots, naapay 18,555 slots nga available. Tag 200 pesos na per slot. 200 pesos ra gyud, no? Unya nasa tay 22 slot challenge nga tag 4,400 na nasa tay nadawat nga 203 ka 22 slot challenge. Ato gyapon ning pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Kung anda mong mobiya sa inyong mga gitan-aw nga kaharuhay, kahayahay, kanindot aning kalibutana, nya ang halin ana inyong ipalit og slot og itabang adto sa mga kabos bakaha pagkadaghan sa mabulahan. Si Kristo mga igsoon, wa siya'y ikabaligya nga kabtangan, kay wa siya'y balay, wa sad siya'y sakyanan. Ang iyang gigamit pagpalit nato gikan sa kamot sa yawa, mao ang iyang dugo. Ang bililhon niyang dugo, nga bisan usa ka to sa dugo niya, dili worthy ang tibuok universo nga ipalit ni ana sa iyang balaang dugo, pero gipabuhagay niya aron ta maluwas. Nya kita hangyoon lang tag ibaligya imong motor, ibaligya imong sakyanan, di ka mosugot, basin baya padong kas imperno. Kay ang gugma sa kwarta, ang gugma sa bahandi nining kalibutana, maoy tuburan sa tanang mga yawa. Matod pa ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Ay mugtugtog diha kay maunay kamatuoran. Tugtugan lang ninyo, bantay lang mo. Yung kasabot lagi ko nga wa pa mo itog, parihata ako sa paman ka oras og tunga akong tog sukad paghapon. Sige lang yapon. Nga naman, lingaw man jud og pamaligya aning slot bisag ginagmay ray hali, no? Pero lingaw ba ya? Sige karon igumas misa pamalit ra gud mog slot, di ba malingaw mo iniguli. Pero kanang mouli nga di mo palit og slot nya Easter Sunday karon mag-cosmod lang yapon ang naong. No, mag-cosmod lagi. Ang kanang makapalit, mo smile na, dito galis gawas ganiha. Dunay ni palit diring slot, smiling kay naong. Gikan pa siya atong pag gabi Easter Vigil, diri simba siya, lahos siya karon. Lahos amo wa na tito mo lahos karon, uli na to. Ana, lipay kay siya, palit ning slot dito nako. Kana, nindot kay nas tanan, nakatuog na kay siya, wa pa ituog pa dir nako. Kana, nindot na. Pero ni palit yung slot. Ni ano yung mga sakto kay stove, agi-agi lang sa palitan ng slot. Adi ayo nga buutan mansan mo, tanaw na ko sa iyong mga naong murag mo palitay mansan. Ako lang yung gi-emphasize kay si Kristo milukat na nato gikan sa kamot sa yawa, kita mag-practice na lang sadta og tinabangay ginagmay nga pagpaambitay igo na nga makapalangit nato. Manindog ta katong gustong malangit. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ipadangat nato ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo subay sa atong malipayon o matuohon nga kasing-kasing. Muingon kita,
Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga tuwa sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagapundok karon dinhi, diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom nga Amahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw na gikan sa mga patay. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, nagahalad kami sa misa ni ining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o, pagkatao ug naalimahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod ni ining adlawa nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw ta sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat
siya sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay nga Diosnon. Easter joy. Niya mahitabo ra na kung sama ni Kristo andam kitang muantos og mobiya niining kalibutana. Salamat sa mga miantos, mainantoson, unya mitabang nato dinhi karon ining misa ang atong mga ministers, labi na gyud ang atong mga PIMAG, Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, ang atong mga love offering assistants, atong lector, salmista, mga sacristans, ang atong IT, parish personnel sad, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo o Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sad sa siging pamalit na tog slots. Nya pa dayon tang mamalit og slots. Paspasan nato kay murag dool-dool na lang ang atong mga deadline. Naamoy 700 pesos diha. Naawa. Husga. No, kanang naay 700 pesos ayaw na naiuli sa inyo. Ipalit na din higslot. Usa na kaslat sa kanang sana is BF Dag 500 pesos man. Nya usa sa nakaslat sa DCHS 200 pesos. So inatonta inyo gining kusgan pagpalit, no? Salamat kayo. Nya ang atong mga activities sa pista magsugod na ugma triduom. Tulo ka adlaw nga pag misa sa dili pa ang atong nobinaryo. So Lunes ugma pitsa 1, nya Martes, Miyerkules. Ini ka Miyerkules pitsa 3 mao ang atong opening salvo. Nya naatay motorcade sugod ugma mataghuman sa misa sa alas 6. Nya magsugod na sad ang kompetisyon sa atong mga chapels. Salamat sa atong mga PYCC nga mao gyapon nagpasiugda ni ana. Nya ang atong mga highlight sa atong nobinaryo kada gabi ang atong barangay San Vicente nga mga atong barangay kapitan o giyang mga officials mao'y nagpasiugda kasagaran sa atong mga nights. Nya ang pipila ka highlights ini kasabado karong umaabot Sabado konfirmasyon sa mga kabataan o mga dagko nga upay konfirma alas 10 sa buntag, alas 9 sa buntag, panguluhan na ni Bishop Ruben Labajo, ang atong auxiliary bishop sa Sugbo. Kamong wala pa nakaparehistro para sa confirmation, open pa hangtod ugma. Karon man tatong deadline, ato lang gi-extend hangtod sa Lunes ugma. Nya karon sang Sabado, ato sang himuon ang paglabas pagbalik sa kinaraan nga sayaw ang baile. So natay baile sa parokya. Pasiugdahan ni sa atong 5 ka mga barangay kapitan sa San Vicente, Santa Cruz, Lataban, San Roque ug Tabla. Naani sila yung mga kandidata niya atong koronahan sa dinhi. Kwartahay na siya. So kada mobile ho kwarta niya ug namoy mga sa tawag na baluta. Basta kwartahay na kamo na mahibaw. Wa pa so kasuhay anas una pero wa man koy kwarta hug-hug anang palit-palit anang baile. Karon ubay-ubay naman kog kolektab suwaya na kog gakos ning kandidata og gamitan na nato mga tulo kadupa-dupa ato na ipalit ito kandidata. Ingon mo na sila di ko no ka ikaw ra man jud kuno mobayad ana no nang special ba. No, special sa duha ka tawo, Padre Siano ug Padre Red. Pilion gina nako tingali sang arang-arang yun. Sunag ana first time ni mong gunit unya di ka piliong maayo.
Pero pilion siya ako itong pinakabuutan. Ay, katubang Diyos noon ba, di sa kuanang yawanon. Labi mag-spaghetti. Oy, wa ko nun ay apil diha. Kanang anak ko nung abayli, wa ko nun ng spaghetti. Tabunan dyan ko nun ng dughan. Tabunan ang dinhiani, abaga, dughan, puson, likod, o legs. Mao ko nun ay buhaton sa mga babae. Dili nang magpakita-kita gay mo diha, di mo pasudlod. Nya ang suga ana dili ngit-ngit, hayag. Ana. Ang mga laki sa dana dili mga badoy og naong, formal sa naong. Dili nang mga gikan pa sa hantakan nya ditso day ngadto. Dili na no, anang nindot sa sila naong, formal ba? Ana hastang sinayawan, formal ganahan ko ana i-review ta na kay karon laway na kay ato mga sayaw anay klaro. Nya lain sad nga kuan highlight sa atong kapistahan ang blessing sa atong bag-ong rectory or kumbinto. Wa pa taroy update kay nag-Holy Week man, pero mablessingan na nakarupit sa 12 with Archbishop Jose Espalma. Siya mumisa sa atong katapusang ikasiyam nga nobinaryo, bispiras sa atong kapistahan. Nga inighuman sa danas misa na atay concert sa Sweet Notes. Nga ato ning gipabayran kay dako-dako magbayad ang nagpasiugdan ang ato gyapong barangay San Vicente nga mga opisyalis. Tag 200 ang tickets na adiha sa atong opisina tuwa sa dito ang daghan sa barangay. First come, first serve. Kay mga 1,500 ra ka tickets ang ipamaligya. So di mo kapalit, sorry na lang, paghuwat na lang sad mo sa sunod tuig. Onya, ang laing highlight inigpista pohon na ata dihay baryo pista ang tanan nga mamista dinhi magdungan ta dihag pangaon. Ang mga chapels magdag pagkaon together sa mga barangay officials sa 5 ka barangay. Anha ta mangaon diha sa atong kalubihan nya ato nang ipatuba kanang naang kuan suka balig usa ka semana aron magtagay ta dihag tuba no. Nindot sa no. Ako ditong ingnon si kuan magtuba ta. Kana ba tanang dawat ya mo average man na og mga uno man tingali na ka containers kada semana. Sus natay tuba unog ka containers daghana ka diya magsandig puno as lubi no magana. Hubog na kayo Atan suwayan lang kay pista man di na gyud tagay-tagay. Ako mangutana niya ko anang kamao ba ning motuba atong manananggot kay suka ram na iya. Ato sa nang tubaon. May dala na kay healthy man ang tuba kay kumparar sa kanang mga senara, pundador, ana. Aka na tingaling beer, pilsin, mo man akong paborito imnon. Si Monsignor Sin Iriarte, mo sa na iyang paborito. Karon niabot na mag 84 years old si Monsignor, lagsik mangyapon. So kana lang beer sa tingali imnon, pero tuba, murag ngay kuno ng tuba. So mo ni ang pipila ka mga highlights. Kada night naagitay highlights. Salamat sa atong barangay San Vicente. Nya padayon sad mo pag sunod aning atong YouTube channel adto ding month of February nadawat na sad nato ang atong share sa income sa YouTube niabot og 135,000 pesos. Pakpak. Salamat sa YouTube. Magamit na nato sa atong daghan kaing magsige dinig pangayo og mga hinabang. Ana no mura ta dinig DSWD. Kada adlaw gapirma jud ko daghan kay istanan nakuunsa naman ning niya. Mao na kuan lang mo ha. Tinabangay lang ta. O wa na sa ko ikahatag. Papulion ta mo bahala mo sa budong. Nganom deg mga matay mo mas mayon og mga matay mo kay makamisa pa ko kakulikta pa. O gana mo sa ospital ako manoy pangayuan wa pagitay income. Bitaw joke ra na tinabangay ra gid ta. Ana, sharing ra gyud ha. Mo na pamalit mo og slots ay mo paglakaw karon kanmong naay mga 500, naay 200, labi na gyud naay 700. Ayaw na ninyo ibalik sa inyo kay makapaimpirno na. Ibili na dinhi sa simbahan. Palit nag slot aron mo malangit. Ighuman ros misa ang final blessing, ilahos nato ang pag-blessing ninyo. Renewal ni sa atong baptism.
renewal lang inyong baptism. Nya, ini kung mag-blessing ninyo, manguros, pwede na mo mauli. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait sa nabanhaw nga Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Kining santos nga bendita magpahinomdom unta nato sa atong bunyag ug magpalig-o nato sa pagtuo ug pagbuntog sa dautan. Amen. Amen.